Balik. Unboxing. Sus, iPhone ka na, iPad ka na eh. Oh, sige. Suluyo. Sige. Ano din? Magamit ko na po nito. Naya. Sus, dili. Gamit magod na sa school morning. Gagwanta kita ang presyo. Gamit sa school. 10th generation. Hello, my test. Hello, Ishi. Binabinti. At least 10 Ano generation. di ay? Na Napa di ay? Koy ako, nanakoy ako. Hindi mo ma-open. Requirements sa school. Tali, Wala, dili ma-open. Ano na? Tak. Na. Sige. Kira mo na mabong kay foam na. Para o foam. Olo! Nakaikan o ng baba. Saan marag nag-unboxing og Ayaw ba? iPhone ba? iPhone. Uy. iPad. Sus, Apple rin Apple. Liyong. Ang saon. Grabe ni mataawa pag ganini na anak og kuan kontraktor tao na anak ni kontraktor Ako yung open na eh. Ako! ni po baby ni siya guys pero katunga na ni po baby. Katunga nga ni po baby pero ayo gisi anak man balik pa na Ibalik. iyon may makita tayo iyon Asa iyon? tara kilid tara Parehang ko, dako mo lagi dito. Wala man ko. gaana grabe gaana yun Mura, Dili Mura ka maon. nagduwaan oy Uy, ayo tagak taon uy. Oh, di bitaw Hindi mo. ko na maunting eh. Nara diri. maon man eh Basta Ay, i-charge easy pa. na. Easy. Basta nara. Saan? Ay, si Kuan di, kini di. Tama na. Ko ano na. Basta. Saan? Rao. Wa pa gani na kuan. Saan lang na anak ni. Tada! Hello. Oh. Sa Japan, Japan made siya din, no? Ang say, chicho mo, chacho. Ay, English. sa uy, tiwas na to. Yeah, ulit English. English. Di Australia. Australia. 100% kita di. Wala gani na nagamit. Ito lang mga display dito kay kuan. Continue. Set up without. Ay, ayun, sarali. Inyara sa siya. Ito na, nahirap na.